Mag-ampo ta? Amahan namong Dios sa langit nga puno sa grasya ug gugma, nagpasalamat kami kanimo sa paghiusa kanamo karong adlaw sa pagtambong sa Lord's Day aron sa pagdayeg kanimo ug pagkat-on pa sa imong balaang mga pulong. Palihog ubani kami sa tanang panahon karon ug tabangi kami sa pagbuhi sa among mga kalag sa imong pulong ug himoa kini nga usa ka bililhong panahon sa pagpamalandong ug paghuna-una kung unsa ang angay namong pagkinabuhi ug sa unsang paagi kami magkinabuhi uban kanimo. Mauusab si Pastor Johan Ring nga naa sa Japan alang sa spring retreat. Hinaot nga gunitan mo siya sa imong balaang mga kamot ug tipigan ang iyang maayong panglawas aron siya makapamatuod sa imong pulong uban ng kusog. Kami naghangyo nga ang ebanghelyo mahimong mas aktibong isangyaw sa tibuok Japan ug nga ikaw maguban kanamo ug mutabang kanamo sa tanan namong mga pagpaningkamot alang sa misyon dinhi sa nasod ug sa gawas sa nasod. Kami usab naghangyo nga imong patunghaon ang mas matinud-anon nga mga magbubuhat diha sa Ginoong Hesus. Ug gamiton kaming tanan sa pagtuman sa imong dakong tinguha nga ang imong ebanghelyo kusganong isangyaw sa tibuok kalibutan. Kami nagsalig kanimo sa pagtabang kanamo gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan sa mga kalihukan karon. Among giampo kini sa ngalan ni Jesucristo nga among Ginoo ug manluluwas. Amen. Atong tan-awon sa Malakias chapter 3. Malakias chapter 3. Malakias chapter 3 verse 13 to 18. Ang inyong mga pulong magahi batok kanako, nagaingon si Jehova, bisan paniana kamo na nag-ingon, unsay among gisulti batok kanimo, kamo mingingon walay kapuslanan ang pag-alagad sa Dios, unsay kapuslanan nga atong makuha sa atong pagbantay sa iyang katungdanan ug sa atong paglakat nga masulub-on sa atubangan ni Jehova ug sa mga ugpanon, ug karon ang mga palabi-labihon atong gitawag na malipayon. Oo, mingon kita usab nga ang nanagbuhat sa kadautan ginatukod sa pagkamauswagon. Oo, gitintal nila ang Dios ug nagagawa sinuon sa kadautan. Unya ang may kahadlok kang Jehova na nagsulti ang usag-usa ug si Jehova namati ug nagpatalinghog ug ang usa ka basahon sa handumanan gisulat sa atubangan niya alang kanila nga may kahadlok kang Jehova ug nga na nagpalandong siya ngalan ug sila mamahimong mga ako, nagaingon si Jehova sa mga panon, bisan akong bahandi nga linain sa adlaw nga akong pagahimuon kini ug igapagawas ko sila, maingon sa tawo nga nagapagawas sa iyang anak nga lalaki nga alagad kaniya, unya kamo mobalik kanako ug gahinon ninyo ang kalainan sa matarong ug sa dautan, kaniya nga nagalagad sa Dios ug kaniya nga wala magalagad kaniya. Ato pod basahon sa chapter 4 verse 3. Malakias chapter 4 verse 3. Og bagatamakan ninyo ang mga dautan, kay sila mga himong abo sa ilalom sa mga lapalapa sa inyong mga tiil, sa adlaw nga akong pagahimuon kini, nagaingon si Jehova sa mga panon. Ug sa Malakias chapter 3 verse 6, basahon nato kini sa dungan. Malakias chapter 3 verse 6, kay ako si Jehova walay pagkabalhin, busa kamo mga anak ni Jacob, wala mga ut-ut, kutob dinhi. Karon atong tun-an ug tutukan ang Malakias chapter 3 ug 4. Ang espesyal nga verse dinhi anaa sa verse 14. Kamo mingingon walay kapuslanan ang pag-alagad sa Dios. Kini nga bahin walay kapuslanan ang pag-alagad sa Dios ug sa verse 17 ato pod basahon, ug sila mamahimong mga ako, nagaingon si Jehova sa mga panon, bisan akong bahandi nga linain sa adlaw nga akong pagahimuon kini ug igapagawas ko sila, maingon sa tawo nga nagapagawas sa iyang anak nga lalaki nga nag-alagad kaniya. Sama usab niini nga bahin nga nagapagawas sa iyang anak nga lalaki nga nag-aalagad kaniya. Naghisgot bahin sa pag-alagad. Mauusab sa verse 18, unya kamo mobalik kanako ug gahinon ninyo ang kalainan sa matarong ug sa dautan, kaniya nga nagalagad sa Dios ug kaniya nga wala magalagad kaniya.
Kini nga bersikulo naghisgot nga ang pag-alagad sa Dios walay kapuslanan pinaagi sa lain-laing mga bersikulo. Busa ang title sa sermon karong adlaw, mao ang wala bay kapuslanan ang pag-alagad sa Dios sumala sa giingon sa verse 14. Busa wala bay kapuslanan ang pag-alagad sa Dios. Atong naon kini uban niini nga titulo. Sa Exodo balik-balik nga gisulat nga ang katuyuan sa Dios sa pagpagawas sa nasod sa Israel gikan sa Ehipto mao ang pag-alagad sa Dios. Mausab, iya kitang giluwas gikan sa pagsimba sa mga Dios-Dios ug sa pagsimba sa mga butang sa kalibutan aron sa pag-alagad sa buhi nga Dios. Tungod kay ang Israel maoy pinili nga katawhan sa Dios, syempre kinahanglan silang moalagad sa Dios. Apan ang panahon ni Malakyas maoy usa ka dili maayo nga panahon. Busa mahimong adunay mga tawo nga nag-ingon walay kapuslanan ang pag-alagad sa Dios. Apan ang Dios dili mausab. Giingon dinhi sa Malakyas chapter 3 verse 6, kay ako si Jehovah, walay pagkabalhin. Buot pasabot, ang Dios dili mausab. Ang Dios dili gayud mausab. Busa kamo o mga anak ni Jacob, wala mga ut-ut. Nganong wala mawala ang Israel ni ining kalibutana? Ang Dios nagsaad nga kung sila musupak, adunay hingpit nga silot sa ilang pagka-masinupakon. Apan sila ipasiguli human sa yugto sa pagsilot, ug ang Dios nagsaad nga ang mga Israelita dili mawala niining kalibutana. Busa Israel, nahibalaan ko nga wala ka mamati kanako, apan nahibalaan ba nimo kung anong dili ka mawala sa yuta? Kay ako si Jehovah walay pagkabalhin. Kini tungod kay ang Dios dili mausab, ug tungod kay ang Dios dili mausab, ang Dios kanunay nga nagatuman sa iyang mga saad. Dako ang kausaban sa kalibutan. Apan ang Dios wala mausab. Ang Dios nahibalo sa tanang mga butang, siya naa bisan asa, ug wala gayud mausab. Ang kalibutan nagbag-o ug ang mga tawo nahimong labi kadautan, apan adunay mga butang nga dili mausab. Ang Dios wala gayud mausab ug ang Biblia wala gayud mausab ug ang nag-unang kinaiya sa tawo wala usab mausab. Hebrews chapter 13 verse 8, si Jesucristo mao sa gihapon ang sa kagahapon ug karon oo ug sa walay katapusan. Busa, ang Dios sa daang tugon mao ang Dios sa bag-ong tugon. Kung magpadayon ka sa pagbasa sa daang tugon, bulahan kadtong nag-alagad sa Dios, bisan unsa pa man ang mahitabo. Mausab kini sa bag-ong tugon. Nganuman, tungod kay ang Dios dili mausab, ingon man ang Biblia. Mao nga ang pag-alagad sa Dios sa husto o dili mao ang labing bug-at ug importante nga isyu sa matag kinabuhi. Ang pag-alagad sa Dios sa husto o dili mao ang labing bug-at ug importante nga isyu sa matag kinabuhi. Atong tan-awon ang chapter 3 verse 13. Ang inyong mga pulong magahi bato kanako, nagaingon si Jehovah. Bisan pa ni ana, kamo na nag-ingon, unsay among gisulti bato kanimo. Ang mga tawo makasulti batok sa Dios, pinaagi sa gahi ug dautan nga mga pulong. Labaw sa tanan, kung mas daghan ang malaglag, mas daghan ang ilang isulti batok sa Dios. Ang Salmo awit 12 nag-ingon, ang mga dautan nagalakaw sa bisan diin dapit, sa diha nga ginapahataas ang kangilaran sa taliwala sa mga anak sa mga tawo. Sama sa giingon sa pulong sa dihang ang ubos ordinaryo nga tawo ug ang kalibutanon gibayaw o gipataas sa kinabuhi, karon ang ubos ordinaryo ug ang kalibutanon gibayaw ug gipataas sa kinabuhi, ang paghatag og bili na bag-o na karon. Busa ang mga dautan nagalakaw sa bisan diin dapit, sa dihang ang pagkamaayo matay-og, ang dautan magsuroy-suroy bisan asa, ug nagkadagang tawo ang nagsultig sa bahin sa Dios. Ang inyong mga pulong magahi batok kanako nagaingon si Jehovah.
bisan pa niana kamo na nag-ingon unsay among gisulti batok kanimo. Malakias chapter 3 verse 13. Sa pagkatinuod, daghan ang nagsulti batok sa Dios. Ang pagsulti ba sama sa hain ng Dios? Kung adunay Dios, ipakita niya ang iyang kaugalingon. Kini usa ka rebelyoso o masukulong pahayag. Ang universo wala gilalang kundili yano nga mitungha. Kini nag-evolve. Kini usab usa ka pulo nga supak ug batok sa Dios. Apan ang gitutukan sa pagtagad sa Dios makita sa verse 14, kamo miingon walay kapuslanan ang pag-alagad sa Dios. Malakias 3:14, kini usa ka pulo nga batok sa Dios. Ang pagsulti ug walay kapuslanan ang pag-alagad sa Dios mao ang pagsulti batok sa Dios. Ug sila miingon unsay kapuslanan nga atong makuha sa atong pagbantay sa iyang katungdanan ug sa atong paglakat nga masulubon sa atubangan ni Jehova sa mga ugpanon. Nangutana sila, unsa may kayuhan sa pagsunod sa mga sugo sa Dios? Kining tanan walay kapuslanan. Bisan pa niana, kung ang usa ka tawo maghinulsol sa ilang mga sala ug motalikod sa ilang mga sayop nga binuhatan, husto lamang nga moduol sa Dios uban ang masulubon nga espiritu ug mahinulsulon nga kasing-kasing. Angay lamang nga maguol tungod sa sala ug masamok sa mga kadautan sa kalibutan ug sa dalan sa kalaglagan nga mosunod niini. Apan sila moingon unsa may kapuslanan sa pagkinabuhi nga sama niini. Mao nga gingon sa verse 15 ug karon ang mga palabi-labihon atong gitawag nga malipayon o mingingon kita usab nga ang nanagbuhat sa kadautan ginatukod sa pagkamauswagon. Oo, gitintal nila ang Dios ug nakagawas hinuon sa kadautan. Gingon sa Malakias chapter 3 verse 15 ug sila nagpadayag nga ang pag-alagad sa Dios walay kapuslanan. Unsa may anaa sa kalibutan nga dili mahimong walay kapuslanan? Kini mao ang pag-alagad sa Dios. Ang pag-alagad sa Dios mao ang labing makahuluganon ug importanteng butang nga buhaton. Apan sa dihang adunay moingon nga walay kapuslanan ang pag-alagad sa Dios, mao kini ang labing gahi ug masupilon nga pahayag nga mahimo sa usa ka tawo. Makahadlok gayud ang pag-ingon walay kapuslanan ang pag-alagad sa Dios. Unsa may kapuslanan niini? Karon atong tan-awon ang basahon sa Ecclesiastes chapter 1. Ecclesiastes chapter 1 verse 2 to 3. Atong basahon sa dungan, kakawangan sa mga kakawangan nagaingon ang magwawali, kakawangan sa mga kakawangan ang tanan kakawangan man, unsay makuha sa tawo gikan sa tanan niyang buluhaton diin nagabuhat siya ilalom sa adlaw. Bisan pag ang tanang kahago nga nahimo ilalom sa adlaw walay kapuslanan. Adunay usa ka butang nga dili gayud mahimong walay pulos, ang pag-alagad sa Dios. Kini dili gayud mahimong walay kapuslanan. Busa mabasa nato kini niini nga paagi. Ato kining balihon, panalangin sa panalangin, nagaingon ang magwawali, bulahan ug bulahan, ang tanan bulahan. Unsa may kapuslanan sa usa ka tawo sa tanan niyang paningkamot, diin siya naghago ilalom sa adlaw sa pag-alagad kang Jehova. Ang mga tawo sa kasagaran, wala masayod kung unsa ang tinuod nga walay kapuslanan ug unsa ang tinuod nga mapuslanon o unsa ang tinuod nga katuyuan niini sa ilang mga kinabuhi. Samtang nagkinabuhi kita niining kalabutana, importante kaayo nga ang atong mga gihatagan ug bili anaa sa saktong posisyon. Tungod kay ang Dios buhi, ang pag-alagad kaniya uban ang hustong kasing-kasing ug hustong panggawi nahimong labing importanteng butang sa kinabuhi. Sa Jesus mingon, John chapter 12 verse 26, kung kinsay mo alagad kanako, mununot siya kanako ug kung hain ako ato usab ang akong alagad, ug kung kinsay mo alagad kanako siya pagapasidunggan sa amahan. Sa Jesus mingon, kung kinsay mo alagad kanako, mununot o musunod siya kanako. Kadto lamang nga nagsunod sa Ginoo ang tinuod nga makaalagad kaniya. Ug kadtong nag-alagad kaniya, makauban niya sa paraiso.
Kung kinsay mo alagad kanako siya pagapasidunggan sa amahan, busa importante kaayo nga klaro natong masabtan kung unsa ang makahuluganon ug unsa ang dili. Atong tanawon ang Ecclesiastes chapter 6. Ecclesiastes chapter 6 verse 11. Atong basahon sa dungan. Sanglit adunay daghanang mga butang nga nagapadugang sa kakawangan sa unsa man mulabaw ang tawo. Daghang mga butang ang makadugang sa walay kapuslanan sa pagkatinuod wala sila niini nga oportunidad sa makanato diin ang mga tawo nagkapuliki o busy kayo sa daghang walay pulos nga mabutang nga ilang giapas. Ang Biblia nag-ingon kadiha sa hilabihan nga kaalam anaa ang hilabihang kasakit ug kadtong nagapadugang sa kahibalo nagapadugang sa kasubo. O komentaryo kini nag-ingon dinhi daghang mga butang ang gidugang nga walay kapuslanan. Sa usa ka komentaryo sa Korean nga Biblia ubos sa media page, adunay daghang masa nga sa media nga nagdugang sa pagawalay kapuslanan. Ang mga pabrika naghimog dili maihap nga mga produkto ug ang mga salida sa telebisyon walay katapusang istorya. Ang mga mantalaan o newspaper puno sa lain-laing mga istorya. Ang mga tawo nagpuno sa ilang mga nahuna sa impormasyon, nag-imbento og bag-ong mga butang, naglali sa walay katapusan ug nagukod sa mga uso apan unsay kapuslanan niining tanan. Wala sila mahibalo kung unsa ang tinuod nga mapuslanon sa kinabuhi. Ang atong kinabuhi kinahanglang magtutok niining usa ka pangutana. Nagalagad ba gayud kita sa Dios o wala? Kini mao ang tinuod nga tutukan sa kinabuhi. Apan daghan kaayo mga tawo ang nagbubo sa ilang kusog ngadto sa mga butang nga sa pagkatinuod mahanaw. Walay usa niining panahona nga nagagbugol sa tanan nilang panahon sa pagdula ug paglingaw sa ilang kaugalingon sama sa atong gibuhat karon. Ingon usab ang atong panahon karon puno sa walay katapusan nga paningkamot. Ang mga tawo kanunay nga nakigkompetensya sa usag-usa sa ilang salabutan, pag-ebento o pagmugna. Apan ang tinuod nga trahedya mao kini ang mga tawo wala mahibalo kung unsa ang tinuod nga mapuslanon ug unsa ang makahuluganon. Karon atong tan-awon ang Salmo chapter 2, Salmo 2:1 ngano nga ang nagalungot-lungot ang mga nasod ug ang mga katawhan nagapalandong sa butang nga kawang. Human sa nahitabo sa Tore sa Babel, walay nasod kaniadto, katawhan, banay ug walay pinulungan. Apan pinaagi niini nga panghitabo, gibahin sa Dios ang mga tawo, sumala sa ilang mga banay ug gikatag sila sa tibuok yuta. Ingong resulta, daghang nasod, katawhan, banay ug pinulungan ang mitungha. Tungod sa pagkapildi sa katawhan nga nakita sa Tore sa Babel, ang mga tawo nagsugod sa pagplano ug paglihok bisan sa nasudnong mga butang nga nagpatuman sa tanang klase sa mga plano. Ug mao kini ang gingon sa Biblia bahin niini ngano nga nagalungot-lungot ang mga nasod ug ang mga katawhan nagapalandong sa butang nga kawang. Karon ang kalibutan nagpulong-pulong, naghimo sa usa ka pangkalibutanong plano aron matukod ang mas maayong katilingban. Oo, ang ingon niini nga paningkamot mahimong kinahanglanon alang sa kalibutanon nga kinabuhi. Apan dili gayud kini ang pangunang tumong ang plano sa nasod kung kini bulag sa Dios, sa tinuod kini walay kapuslanan. 1 John chapter 2 verse 17 ug ang kalibutan nagaagi og ang mga kailibgo niini bisan ang langit ug yuta mahanaw. Kining kalibutan nga atong gipuy-an gitakdang hukman pinagi sa kalayo. Ang mga kaliwat ni Cain nagmugna o nagbuhat sa unang sibilisasyon. Sumala sa gisgutan sa Genesis 4. Apan kining karaang sibilisasyon hingpit nga nalaglag sa baha sa panahon ni Noe. Sa mga adlaw ni Noe ang tibuok kalibutan gihukman pinaagi sa tubig. Apan sumaabot ang tibuok kalibutan pagahukman pinaagi sa kalayo. Ingon sa Biblia ug ang kalibutan nagaagi ug ang mga kailibgo niini ug sama sa gingon Hesus, ang langit ug ang yuta moagi
Ug nakita ko ang usa ka langit nga bag-o ug ang usa ka yuta nga bag-o kay ang nahauna nga langit ug ang nahauna nga yuta na nga gina wala na ing dagat. Ang kalibutan nga atong nakita karon maoy kalibutan nga siguradong mahanaw. Busa samtang maayo nga magkinabuhi uban ang kadasig ug pagkamatinud-anon, ang labing importante sa tanan mao kung nagpaingon ba kita sa sakto nga direksyon. Nagalagad ba ako gayud sa Dios ug klaro ba na akong nasabtan kung unsa ka mapuslanon ang paginabuhi sa pagalagad sa Dios niining kinabuhia. Kinahanglan nga kita adunay lig-on nga desisyon bahin niini. Ang pagalagad sa Dios mao ang labing mapuslanon ug makahuluganon nga tinguha nga angay natong ipadayon sa tibok kinabuhi. Atong ablihan ang Salmo o Awit chapter 39 verse 4 to 7. O Jehova, pahibaloa ako sa akong katapusan ug sa sukod sa akong mga adlaw pahibaloa ako sa akong kahuyang aniya karon imong gipamubo ang akong mga adlaw ingon sa mga dapal sa akong mga kamot ug ang tibuok ko nga kinabuhi ingon lamang sa walay bili sa imong atubangan sa pagkamatuod ang tagsatag sa katawo diha sa iyang labing maayong kahimtang maingon lamang sa kakawangan nga tim-os sa pagkamatuod ang tagsatag sa katawo nagalakaw ingon lamang sa usa ka kawang nga talan-awon sa pagkamatuod ang ilang kasaba kawang lamang siya nagatigom og mga bahandi ug wala mahibalo kung kinsa ang mahiagom kanila. Ug karon Ginoo unsa ba ang gipaabot ko ang akong paglao man kanimo. Sama sa gingon dinhi mubo ra kayo ang kinabuhi sa tawo. Bisan kung ang uban moingon karon maayo na ako nindot ang kinabuhi bisan kini walay kapuslanan. Kini temporaryo lamang sa pagkamatuod ang tag sa katawo nagalakaw ingon lamang sa usa ka kawang nga talanawon sa pagkamatuod ang ilang kasaba kawang lamang ang mga tawo nagkapuliki o bisig kaayo o kanunay nga nagbuhat. Apan kung atong hunahunahon kini kadaghanan silang gibuhat walay kapuslanan. Kinahanglan ka nga mukita og kwarta apan kung mabuhi ka alang sa kwarta bisan unsa pa ang imong kinitaan, biyaan nimo ang tanan kung mutabok ka o mulabay ka sa kamatayon. Ang bahandi nining kalibutan na dili maimo inig kamatay nimo. Sa dihang nalunod ang Titanic adunay daghang adunahan nga mga tawo nga sakay ngadto. Ug ang mga adunahan nga naluwas mingon sa diha ang barko nalunod, ang kwarta ug mga alahas walay bili. Wala sila mibakwit sa barko gamit ang ilang kwarta apan nagdala sila og gamay nga prutas uban kanila. Kasagaran ang mga tawo naguna-una nga ang bulawan, pilak ug mga bahandi bililhon apan sa tubangan sa matayon ang mga tawo mibakwit nga adunay dala nga pagkaon ug gagmayng prutas aron sila mabuhi. Nakabasa ko og istorya mahitungod sa 5 ka tawo nga nikatkat sa usa ka batuon nga bukid ug sila nahisalaag. Bugnaw kayo dito. Busa sila na nanguha og sugnod aron sa pagsugnod sa kalayo, apan wala sila sugnod. Busa gikuha nila ang tanan nilang kwarta ug gisunog kini aron mabuhi sa katugnaw ug sila miingon ang kwarta usa lamang kabutang nga magamit sa pagpasiga sa kalayo aron maluwas ang kinabuhi sa katawo. Sakto ba? Ang mga tawo naguna-una may tungod sa kwarta apan sa tubangan sa kinabuhi kini dili labaw pa kaysa usa ka posporo. Ang mga tawo karon nagsusi sa tanang klase sa mabutang ug nagbuhat og daghang mabutang apan adunay daghan kaayo mga kaso nga kining tanan walay kapuslanan. Sa pagkamatuod ang tag-sa katawo nagalakaw ingon lamang sa usa ka kawang nga talan-awon sa pagkamatuod ang ilang kasaba kawang lamang, siya nagatigom og mga bahandi ug wala mahibalo kung kinsa ang mahiagom kanila. Ug karon Ginoo unsa ba ang ginapaabot ko ang akong paglao man kanimo? Adunay usa ka libro nga gitawag og Hulmigas nga gisulat ni Ma Kuang Su. Kung inyong tanawon ang usa ka tawo nag-train og usa ka hulmigas ug human sa 7 ka tuig sa pagbansay iya kining gipasayaw sumala sa iyang mga sugo. Human sa 7 ka tuig nga pag-antos sa katapusan na-train na kini. Busa kini naguna-una nga kung siya moadto sa usa ka kompanya sa newspaper ug mag-announce niini kini mahimong musikat, mo nga iyang gibutang ang na-train nga hulmigas sa usa ka kahon sa posporo ug sa pagpaingon sa kompanya sa newspaper siya mihunong sa usa ka restaurant aron mukaon og gusto nga magpasikat sa empleyado. Mo nga iyang giablihan ang kahon sa posporo ug mingon sa empleyado tan-awa kini nga hulmigas. Ug ang empleyado miduol og mingon o pasensya ug iya kini gipatay gamit ang iyang kuko. Kini nagpakita nga ang 7 ka tuig nga paghago mawala sa
tibuok gabii. Busa ang atong gihaguan mahimong mawala sa kalit. Busa ang pagkinabuhi niining busy nga kinabuhi kinahanglan alang sa mga tawo, apan kinahanglan aduna kitay klaro nga katuyuan kung ano kita nagkinabuhi. Kinahanglan natong hunaon kung nagtrabaho ba kita alang sa mabutang nga masunog ug mawala. Atong tan-awon sa Biblia Habakuk chapter 2. Habakuk chapter 2:13 lisod bang pangitaon ang Habakuk mahimo nga naghunaw na si Habakuk kining mga tawhana dili pamilyar sa kasulatan nga akong nadawat gikan sa Dios, murag dili nila kanunay basahon pag-ayo ang akong gisulat. Habakuk chapter 2:13. Ania karon dili bagikan kang Jehova sa mapanon nga ang katawhan nagabuhat alang sa kalayo ug ang mga nasod nagabudlay sa ilang kaugalingon alang sa kakawangan. Ang buhat ni atong mitalikod sa Dios giprograma aron mahimong walay kapuslanan. Busa kung inyong tanawon dinhi ang katawhan nagabuhat alang sa kalayo. Unsa ang katuyuan sa paghago sa mga nasod, ang tanang butang pagaut-uton o pagasunugon sa kalayo, ug ang mga nasod nagabudlay sa ilang kaugalingon alang sa kakawangan. Dili bagikan kang Jehova sa mga panon. Busa ang tanang butang nga gihaguan sa mga nasod walay kapuslanan ug sunugon sa kalayo. Adunay daghang mabutang nga gibuhat sa tawo nga magkauban sama sa mga kompetisyon ug nag-awhag sa tanan nga buhaton ang usa ka butang apan sa katapusan daghan sa mga butang nga walay kapuslanan. Daghan sa mga butang nga walay kapuslanan. Walay kapuslanan. Atong tan-awon sa Biblia diha sa basahon sa Jeremias chapter 3. Jeremias chapter 3. Atong tan-awon sa Jeremias. Atong tan-awon sa chapter 3 verse 22. Jeremias chapter 3 verse 22. Bumalik kamo masalaypon nga mga anak pagaayuhon ko ang inyong mga kasaypanan among Dios sa pagkatinuod kawang lamang ang kaluwasan nga gitukod gikan sa mabungtod ang kagubot sa ibabaw sa kabukiran sa pagkatinuod kang Jehova nga atong Dios anaa ang kaluwasan sa Israel. Gisulti kini hangtod sa verse 23. Samtang ang Israel nanaog ngadto sa dalan sa pagkadautan, nagalagad sila sa mga Dios-Dios didto sa bukid. Niadtong panahona mao kini ang gingon sa Dios, bumalik kamo masalaypon nga mga anak, pagaayuhon ko ang inyong mga kasaypanan. Kadtong mibalik sa Dios giayo sa Dios. Tan-awa mianhi kami kanimo kay ikaw mao si Jehova nga among Dios. Sa pagkatinuod kawang lamang ang kaluwasan nga gitukod gikan sa mabungtod ang kagubot sa ibabaw sa kabukiran. Kini nga mga tawo usa ka grupo sa mga tigsimbag mga Dios-Dios. Sila nagsimba ug nagpasidungog sa mga Dios sa kabukiran ug kabungturan apan kini nga mabuhat walay kapuslanan. Ang mga tawo niining kalibutanan nagtigom aron maghimog mga academic conference, magdula, maghimo og Grand National Convention ug magdulag mga sports. Apan kining tanan temporaryo lang. Busa unsang tinud nga mapuslanon og bililhon, kinahanglan natong pangitaon kini. Kinahanglan natong pangitaon ang mapuslanon og bililhon. Unsa ang tinud nga mapuslanon og bililhon? Kini ang angay natong pangitaon. Kini ang angay natong pangitaon. Atong tanawon pag-usab ang Malakias chapter 3 verse 14. Kamo ingon walay kapuslanan ang paggalagad sa Dios, kini usa ka bakak nga pahayag. Kamo ingon walay kapuslanan ang pag-alagad sa Dios ug unsay kapuslanan nga atong makuha sa atong pagbantay sa iyang katungdanan ug sa atong paglakat nga masulub-on sa atubangan ni Jehova ug sa mga ugpanon.
Kinahanglan tumano nato ang pulong sa Dios. Ang balaod sa Dios klaro kaayo. Busa kinahanglan natong sundon kini busa unsay kaayuhan ang maghatag nato sa pagsunod sa mga sugo sa Dios ug sa atong paglakat nga masulub-on sa tubangan ni Jehova ug sa mga ugpanon. Mao ni ang tubag unsa may kapuslanan sa pagtuman sa iyang mga sugo o sa paglakaw sama sa usa nga nagbangutan atubangan sa Ginoo sa mga panon. Mapuslanon og maayo nga kinasingkasing nga maghinulso sa imong masala ug mobati og kasubua lang sa kadautan ni ini nga kalibutan nga naghunahuna unsaon nako sila pagdala ngadto sa sabakan sa Ginoo. Kumusta si Lot? Kinsa nabuhi sa panahon sa Sodoma ug Gomora kay kadtong tawo nga matarong nga nagapuyo sa taliwala nila sa pagtan-aw ug sa pagkadungog, ginasakit sa matag adlaw ang iyang matarong nga kalag sa ilang tampalasang buhat. Ang Biblia nag-ingon nga si Lot matarong. Giluwas sa Dios si Lot. Sa libro ni Ezekiel, dili ba ang Biblia nag-ingon nga kadtong nakakita sa pagkadautan sa Israel ug naghilak tungod niini kinahanglang markahan sa ilang mga agtang kadtong kansang kasing-kasing masulub-on ug moingon ang kalibutan dili angay moagi niini kadtong nagbakho bahin niini markahan sa ilang mga agtang busa ang pagtuman sa mga sugo nga nagbuhat niini uban ang kasubo mapuslanon gayod. Nahibalo ka ba kung unsay giingon ni Jesus sa mga sugo sa Dios? Siya miingon nga ang sugo sa Dios mao ang pagbaton og kinabuhing dayon. Ana kini sa John chapter 12 verse 49. Kini ang iyang gisulti nga sugo nga walay katapusan nga kinabuhi, magbaton og walay katapusang kinabuhi. Atong tan-awon sa John chapter 12 verse 49 to 50. Kay ako wala magasulti sa akong kaugalingon kundili nga ang amahan nga nagsugo kanako siya naghatag kanako og usa ka sugo sa akong igapamulong ug sa akong igasulti. Ug ako nahibalo nga ang iyang sugo mao ang kinabuhi nga walay katapusan. Busa ang mga butang nga akong gipamulong ko sa magayud sa giingon kanako sa amahan. Mingon si Jesus ug ako nahibalo nga ang iyang sugo mao ang kinabuhi nga walay katapusan. Busa sugo sa Dios ang pagtuo sa anak sa Dios ug makabaton og kinabuhing dayon. Gipadala sa Dios si Jesus nining kalibutan ug giingnan kita nga motuo kang Jesus ug makabaton og kinabuhing dayon. Kini mao ang labing dako nga sugo ug adunay daghang mga sugo ubos niini. Apan ang labing importante nga sugo mao ang pagtuo kang Jesus ug makabaton sa kinabuhing dayon. Kini mao ang kabubut-on ug sugo sa Dios. Atong tan-awon pag-usab sa Malakias chapter 3. Sa verse 14, adunay rason ngano nga siya nagunauna nga ang pag-alagad sa Dios walay kapuslanan ug nga ang pagsunod sa mga sugo sa Dios ug ang pagkasubo dili mapuslanon. Ana kini sa verse 15 karon. Naay mga panahon nga daghang tawo ang nag-alagad sa Dios ug ang hustisya mipatigbabaw. Apan sa dihang ang kalibutan nahimong daotan, ang kahimtang bug-os nga nabali. Ug ang panahon diin si Malakias aktibo maoy panahon sa kadautan sama sa atong panahon karon. Maong sa verse 15 ug karon ang mga palabi-labihon atong gitawag nga malipayon, karon ang mga palabi-labihon atong gitawag nga malipayon. Ang mapainobsanon kinahanglan nga panalanginan kung sila kinahanglan nga maayo ang kahimtang. Sa verse 15 ug karon ang mga palabi-labihon atong gitawag nga malipayon, karon ang mga palabi-labihon atong gitawag nga malipayon. Ang mapainobsanon kinahanglan nga panalanginan ug sila kinahanglan nga maayo ang kahimtang. Apan nabulahan ang mga mapahitason, murag maayo ang mga tawo nga adunay ilang kaugalingon nga mga ideya ug ilang kaugalingon nga relasyon sa publiko ug gihuna-una nila nga sila ra ang makahimo niini.
Ug Malakias chapter 3 verse 15, ang nanagbuhat sa kadautan ginatukod sa pagkamauswagon. Kadtong mga matinud-anon og nagbuhat og maayo wala na himong maayo. Murag ang mga dautan na himong mas maayo. Bisan tuod sila naguna-una nga sila kinahanglan nga silutan kung adunay Dios, apan sila naa sa maayong kahimtang. Ug Malakias chapter 3 verse 15, oo gitintal nila ang Dios ug nakagawa sinuon sa kadautan kadtong mitalikod sa Dios ug nagbuhat og dautan ngadto sa Dios ug ang tanan nga nagkinabuhi ilalom ni Satanas aduna sa maayong kahimtang. Busang uban tingali maguna-una bisan pag ako nagalagad sa Dios, unsay kapuslanan niini kanako karon. Busa ang pag-alagad sa Dios usa ka pag-usik-usik. Ang ubang mga tawo tingali moingon niini. Busa adunay kauswagan alang sa mga dautan ug pag-antos alang sa mga matarong. Kung makita nato kini mahimong magduha-duha kita sa pag-alagad sa Dios. Bisan tuod maayo ang akong pag-alagad sa Dios ug nagkinabuhi alang sa Dios, ang akong kinabuhi kabus apan kadtong mitalikod sa Dios nagpuyo sa matahom nga mga balay ug nahimong mas adunahan ug sila gialagaran sa mga tawo. Apan ako naluwas na ug nag-alagad kaniya apan sa akong pagtan-aw sa akong kinabuhi walay maayong kahimtang. Unsay kaayuhan kanako sa pag-alagad sa Dios? Nagkinabuhi ako sumala sa mga sugo sa Dios ug nagkinabuhi uban ang mahinungsulon nga kasing-kasing. Apan unsay kapuslanan niini kanako? Mahimong muingon sila niini. Adunay kaatbang tali sa maayo ug dautan, mao nga adunay dili pag sinabtanay kini nahitabo sa atong panahon karon. Atong tanawon o basahon ang Salmo awit 73. Salmo 73:1. Sa pagkamatuod ang Dios mao ang maayo sa Israel bisan kanila nga ulay o kasing-kasing gingon dinhi sa pagkamatuod ang Dios mao ang maayo sa Israel bisan kanila nga mga ulay o kasing-kasing. Kinahanglan nga kanunay natong kuptan nga ang Dios mao ang Dios. Sa pagkamatuod ang Dios maayo sa Israel bisan kanila nga mga ulay o kasing-kasing. Kini mao ang kamatuoran apan atong nakita ang bali niini mao nga adunay walay pagkasinabtanay. Verse 2, adunay walay pagsinabtanay. Ang verse 1, tinuod gayud. Salmo o awit, 73:2-3, apan alang kanako daw mahidalinas na ang ako matiil, diriyot nga mahiligas ang ako malakang, kay nasina ako sa mga palabi-labihon sa diha nga natanaw ko ang kauswagan sa mga dautan. Labing maayo nga dili magtanaw pagayo. Apan ako nagtan-aw niini pag-ayo kay nasina ako sa mga palabi-labihon sa diha nga natanaw ko ang kauswagan sa mga dautan. Akong nabantayan pag-ayo ang mga dautan. Sa verse 4, Salmo o awit, chapter 73 verse 4, kay walay mga kahapdo sa ilang kamatayon apan hinunua ang ilang kusog nagapadayon. Miadto ako aron tan-awon kung giunsa pagkamatay sa mga dautan ug namatay sila nga malinawon. Ug apan hinunuang ilang kusog nagapadayon. Bisag dautan siya, kusgan siya. Sila wala sa kalisdanan ingon sa uban nga mga tawo ni sila gihampak sama sa ubang mga tawo. Naguna-una siya nga ang mga dautan mamatay alang sa ilang sala apan walay pag-antos ug kalaglagan. Busa ang palabi-labi maingon sa kwintas sa ilang liog ang pagpanlupig na sulob kanila ingon sa usa ka bisti. Nini nga bersikulo siya naguna-una nga sila arogante. Busa ang palabi-labi maingon sa kwintas sa ilang liog. Makita ang kwintas dili ba sa pagkakita niya kanila dali ra niyang namatikdan nga arogante sila. Ang pagpanlupig na sulob kanila ingon sa usa ka bisti. Makita usab ang sinina dali ra sab niyang namatikdan nga mabangis sila. Ang ilang mga mata nagbudlat sa katambok. Ang anak kanila labaw sakay sa ikatagbaw sa pangandoy sa kasing-kasing. Nangaon sila og daghan kayong pagkaon nga miburot ang ilang mga mata sa katambok. Ang anak kanila labaw sakay sa ikatagbaw sa pangandoy sa kasing-kasing. Na nagyubit sila og diha sa kadautan na naglitok sila og pagdaog-daog na nagsulti sila nga mapahitason. Busa nagsulti sila og dautan ug nagsulti sila nga mapahitason.
Ginapatunong nila ang ilang mga baba ngadto sa kalangitan ug ang ilang dila nagasuroy latas sa yuta. Nagsulti sila dautan nga butang sa Dios ug sa ubang tawo pero maayo gihapon sila. Ania karon kini mao ang mga dautan ug sanglit ana kanunay sa kasayon sila minguswag sa mga bahandi sa pagkamatuod kawang lamang ang paghinlo ko sa akong kasing-kasing ug ang paghunaw sa akong mga kamot sa pagka-inosente kay gihampak ako sa tibok nga adlaw ug gikastigo sa matag buntag. Ang magsusulat sa mga salmo o awit nag-alagad sa Dios uban ang pagkabalaan apan siya miingon kay gihampak ako sa tibok nga adlaw o gikastigo sa matag buntag. Ang tanan nga iyang gibuhat nahimong dili maayo. Posible ba kini? Ang iyang kasing-kasing napuno sa mga problema ug nasabtan niya ang usa ka butang Salmo o awit 73:16 to 17. Sa diha nga naghunahuna ako unsaon ko sa pagkahibalo niini kini mahapdos kaayo nga buhat alang kanako hangtod nga miadto ako sa balaang puloy-anan sa Dios ug nagapamalandong sa katapusan nilang sangputanan. Daghan kaayo siyang problema sa iyang kasing-kasing apan sa iyang pagsulod sa sanktuaryo sa Dios giablihan sa Dios ang iyang mga mata aron siya makasabot. Sakto, sakto. Unsa iyang nasabtan, nakasabot siya sa paagi sa pagkontrol sa Dios sa tawo. Naglibog ang mga tawo kay naguna-una sila nga ang unod ug kining kalibutan mao ang tanan mao nga naglibog sila. Sa diha nga ang Dios nagmando sa tawo, iyang gikonsiderar ang iyang kinabuhi dinhi sa kalibutan ug ang walay katapusan nga kinabuhi ug ang unod ug ang espiritu. Gibiyaan sa Dios kadtong naghuna-una nga kining kalibutan mao ang tanan ug walay espiritu. Mahimong ingnon niya sila, sige, kung gusto nimo nga magkinabuhi sa imong kaugalingon, mahimo nimo kana. Bisan kung maayo ang ilang pisikal nga kinabuhi dinhi sa yuta, pagkahuman, mamatay sila, mahulog sila sa impyerno. Sa verse 18 to 19 sa pagkamatuod gayud ibutang mo sila sa mga dapit nga madanglo gisalikway mo sila ngadto sa pagkalaglag naunsa nga sa pagkadali sila nahimong usa ka awaaw nangaut-ut gayud sila uban ang mga kalisang gipakita kini sa Ginoo sa yupa siya mitudlo nga human sa kamatayon sila moadto sa usa ka danlog nga dapit mao ang impyerno nangaut-ut gayud sila uban ang mga kalisang human sila mabuhi sa kadagaya sila mamatay ug sila matingala kay human sa paglabay sa kamatayon, makakita na sila sa kinabuhing dayon. Matingala sila kung makaibalo sila nga adunay kinabuhing dayon human sa kamatayon. Ug sa diha nga sila makakita nga sila mahulog ngadto sa impyerno pinagi sa Dios sa paghukom, unsa sila katingala? Verse 20, ingon sa usa ka damgo sa diha nga ang usa ka tawo mahagmata ingon niini o Ginoo sa diha nga ikaw mahagmata pagatamayon mo ang ilang larawan. Ang magsusulat sa mga salmo nakasabot nga 70 to 80 ka tuig niini nga kinabuhi sama sa usa ka damgo. Ug ang walay katapusan nga kamatuoran mao ang higayon nga kita moagi sa unahan sa kamatayon. Kung ang mga tawo mulapas sa kamatayon, ang ilang mga kapalaran mabulag hangtod sa hantod. Apan usahay ang mga damgo sukwahi o baliktad. Busa sa diha nga ikaw mahagmata pagatamayon mo ang ilang larawan sa verse 4, ikaw magamando kanako uban sa imong pagtambag ug sa ulahi pagadawaton mo ako sa himaya. Kinsa may ako sa langit kun dili ikaw da ug walay bisan kinsa dinhi sa ibabaw sa yuta nga akong gitinguha gawas kanimo. Pinaagi sa imong tambag, gigiyahan ako samtang buhi pa ako ang mga linuwas ubos sa pagtudlo sa mga pagtulunan sa Ginoo. Kung adunay magpalista sa kolehiyo, gigapos sila sa upat ka tuig nga kurikulum. Kung adunay usa nga moapil sa kasundaluhan, mas maganto sila kaysa sa ubang mga tawo. Naa sila sa ilawom sa programa. Moapil sila sa programa, dili ba? Ang mga tawo nga naluwas sama sa mga sundalo nga nagbansay o nagtraining gikan sa panahon nga sila naluwas hangtod nga mubarog sila sa tubangan sa Ginoo pinaagi sa imong tambag gitultulan mo ako. Busa ang mga Kristohanon gibansay o gitraining sa Ginoo niining kalibutan siya makahimo kanato nga mag-antos ug siya makaluwas kanato gikan sa mga kalisdanan nakaabgo siya nga siya gibansay sa lain-laing paagi. Ikaw magamando kanako uban sa imong pagtambag ug sa ulahi pagadawaton mo ako sa himaya kinsa may ako sa langit kun dili ikaw da.
Unsay nasabtan sa mga mag-aawit, adunay walay katapusan sa sunod nga kinabuhi. Klaro niyang nasabtan nga kini nga kinabuhi sama sa usa ka damgo, ug nga ang Dios nag-isip sa walay katapusang kasamtangang kinabuhi ug sa walay katapusang kinabuhi human siya makiglabot sa mga tawo ug magdumala sa tanang butang. Mao nga siya miingon nga ang mga dautan mahimong muuswag sa mubo nga panahon niining kalibutana. Sa atong panahon, adunay prosperity theology nga nag-ingon nga kung mutuo ka kang Hesus, mukita ka og daghang kwarta ug magmauswagon nga walay kondisyon. Adunay libro nga giuluhan og I Am Doing Well apan si Apostol Pablo ba maayo ang iyang kahimtang. Ang ehemplo ni adtong nag-antos pag-ayo human makadawat sa kaluwasan mao si Apostol Pablo. Mahimong lig-unon siya sa Ginoo sa pisikal apan mahimo usab niyang himuon kini nga lisod ug sakit alang sa katuyuan sa pagbansay kaniya. Busa, kini ang gibuhat sa Dios. Atong tan-awon pag-usab ang Malakias 3:15. Kinahanglan natong tan-awon ang maayo tungod kay kini makalibog. Karon, atong tan-awon ang kalibutan karon. Atong tan-awon ang kalibutan karon. Ug karon ang mga palabi-labihon atong gitawag nga malipayon, oo, ming-ingon kita usab nga ang nanagbuhat sa kadautan ginatukod sa pagkamauswagon, oo, gitintal nila ang Dios ug nakagawas hinuon sa kadautan. Pila ka mga tawo nga wala mutuo sa Dios nga nagbuhat og maayo, nagalagad sa Dios nga walay kapuslanan. Dayon nianang panahona nagpasabot sa panahon nga ang mga mapahitason gipanalanginan ang mga mamumuhat sa kadautan ni uswag ug kadtong nagasulay og mitalikod sa Dios mauswagon og maayong kahimtang. Bisan pa kaniadto adunay mga nahadlok sa Dios apan pipila lang nagsulti sila nga mga nahadlok sa Ginoo. Sa tibuok kasaysayan kanunay adunay mga tawo nga mahadlok sa Dios. Nahadlok ba gayud ako sa Dios? Kung mao, sa unsang paagi ako nahadlok kaniya. Sa Exodus chapter 1, ang faraon sa Ehipto mingon, iyang gitawag si Sifra ug Puwa ug gisugo sila sa pagpatay sa tanang lalaki nga mga bata sa Israel nga nangatawo. Si Sifra ug Puwa wala magpatay sa mga bata sa Israel tungod kay sila nahadlok sa Dios. Tungod sa kahadlok nila sa Dios. Ug ang hari miingon nganong wala mo sila patya. Busa mingon sila sumala sa inyong nahibaluan ang mga babayeng Israelita mas kusgan kaysa sa mga babayeng Ehiptohanon. Busa sa dihang moabot kami aron mo paanak sa mga bata ingong mga mananabang, ang mga babayi nag-antos sa hilabihang kasakit ug ang mga bata na anak na kini, busa dili namo sila mapatay. Gihimo nila kini nga pasangil. Katunga niini tinuod busa ang Biblia nag-ingon nga kini nga mga Ehiptohanon ug nahitabo tungod kay ang mga mananabang nahadlok sa Dios sila gihimo niya nga mga panimalay. Mao kini ang giingon. Ug unsay kahulugan sa pulong nga kahadlok? Si Faraon ang hari sa Ehipto usa ka balaan nga binuhat. Ug sa diha nga ang Dios gituboy labaw sa Faraon ang hari sa Ehipto, ang Biblia nag-ingon siya nahadlok sa Dios. Kahadlok sa Dios nagpasabot sa kahadlok ug pagdayeg sa Dios. Ang labing importante nga butang niini nga kalibutan mao ang kahadlok sa Dios. Ang ubang mga tawo wala mahadlok sa Dios apan nahadlok sila sa CEO. Nahadlok ka ba sa Dios o sa CEO? Apan maminaw ka pag-ayo sa CEO apan wala ka maminaw sa Dios. Busa mas nahadlok ba ako og nagdayeg sa Dios? Kung mas nahadlok ka og nagdayeg sa Dios, kana ang kahadlok sa Dios. Ang kahulugan usab sa pagkahadlok sa Dios sa Genesis 22, ang Dios misulti kang Abraham sa paghalad sa iyang bugtong anak nga si Isaac, ihalad mo siya sa bukid sa Morea. Ug mingon siya kuhaon mo karon ang imong anak nga bugtong nga imong pinalangga nga mao si Isaac ug madto ka sa yuta sa Morea ug siya ihalad mo nga halad nga sinunog didto sa usa sa mga bukid nga akong igaingon kanimo. Kini gisugo niya ni Abraham.
ihalad imong naginusarang anak nga imong pinalangga, umadto ka sa yuta sa Morea, ihalad mo nga halad nga sinunog didto sa usa sa mga bukid nga akong igaingon kanimo. Busa sayo niyang gikuha si Isaak ug miadto sa bukid sa Morea, nagbiyahe siya sulod sa tulo ka adlaw ug gigapos ang iyang anak ug gusto gayud niyang patyon. Syempre kini nag-ingon nga si Abraham nagtuo nga luwason siya sa Dios bisan pagpatyon niya siya. Apan sa hapit na siya pagkapatyon ang Dios mingon, Abraham, Abraham, ug nagaingon dili mo pagbakyawon ang imong kamot batok sa bata, dili ka magbuhat kaniya bisan unsa, ug karon nailako nga ikaw nahadlok sa Dios kay wala ka magdumili sa imong bugto nga anak kanako. Busa unsay ipasabot sa paghigugma sa Dios labaw sa tanan, mao kana ang kahadlok kang Jehova. Kung gihigugma nimo ang Dios labaw pa sa imong anak sa dihang usa ka gatos ka tuig na imong edad, kay karon nahibal-an ko nga nahadlok ka sa Dios. Busa unsa ang kahadlok? Ang pagbayaw o pagpataas sa Dios labaw sa tanan, ang pagtahod sa Dios, mao ang pagkahadlok sa Dios. Atong tanawon sa Biblia ang unang Samuel chapter 2. Unang Samuel chapter 2 verse 29. Unang Samuel chapter 2 verse 29 to 30. Atong basahon sa dungan. Nganong gipatiran mo ang akong halad ug ang akong hatag nga akong gisugod sa akong puloy-anan ug nagatahod sa imong mga anak lalaki labaw pa kay kanako aron sa pagpatambok sa iyang kaugalingon uban sa labing maayo sa tanang mga halad sa Israel nga akong katawhan. Busa si Jehova ang Dios sa Israel mingon, ako nag-ingon sa pagkamatuod gayud nga ang imong balay ug ang balay sa imong amahan magalakaw unta sa atubangan ako sa walay katapusan. Atong basahon ang musunod, apan karon si Jehova nagaingon, ipahalayo ka na kanako kay kanila nga nagapasidungog kanako ako magapasidungog ug kanila nga nagatamay kanako pagatamayon. Ania ang mga anak nga lalaki ni Eli, si Hofni ug Phinehas. Ang mga anak nga lalaki ni Eli mga dautan. Ilang giilog pinaagi sa usa ka kawit ang angay una nga ihalad ngadto sa Dios. Atong tan-awon verse 16, ug kung ang tawo moingon kaniya sa pagkatinud ilang pagasunugon ang tambok pag-una ug unya kumuha ka kutob sa kinahanglan sa imong kalag, nan unya siya magaingon dili kun dili ihatag mo kini kanako karon ug kung dili kuhaon ko kini pinaagi sa pagpugos. Gikawat niya ang una unta nga ihalad sa Dios. Kana maoy pagtamay sa Dios. Nakigsulti usab siya kang Eli nga pari. Mingon siya nganong gipasidunggan nimo ang imong mga anak labaw pa kay kanako? Kay kanila nga nagapasidungog kanako, ako magapasidungog ug kanila nga nagatamay kanako pagatamayon. Busa una, kung ang Dios maoy unahon, kana mao ang pagtahod sa Dios. Kung nangaon, kung adunay tigulang sa imong atubangan, ang pagulat hangtod nga ang tigulang mokuha una sa ilang kutsara matinahuron. Kung casual ka lang mukaon bisag nay tigulang sa imong atubangan, kana napasabot nga gibaliwala ra nimo ang tigulang, sakto ba? Dugag pa, kung dili nato unahon ang Dios, kana mao ang pagtamay sa Dios. Gitahod sa Dios ang mga nagarespeto sa Dios ug ang pagkahadlok sa Ginoo ug kahadlok sa Dios mao ang pagdumot sa dautan. Kini mao ang kawikaan o panultihon 8 sa Biblia. Kawikaan o panultihon 8 chapter 13. Kawikaan o panultihon chapter 8 verse 13.
Ang pagkahadlok kang Jehova mao'y pagdumot sa dautan, ang pagkagarboso ug pagkamapahitason ug ang dautan nga dalan ug ang mabinalit-aron nga baba mo'y akong ginadumtan. Ang kahadlok sa Ginoo mao ang pagdumot sa dautan. Apan gidumtan ko ang garbo ug ang garbo layo sa kahadlok sa Dios. Ang pagkagarboso ug pagkamapahitason ug ang dautan nga dalan ug ang mabinalit-aron nga baba mao'y akong ginadumtan. Busa, kung ikaw mosulti lamang nga walay pagtagad, nakahimog mga salauban sa imong lawas ug mapahitason, garboso ug wala maglakaw sa dalan sa pagpaubos, kana dili pagkahadlok sa Dios. Busa ang pagkahadlok kang Jehova mao ang pagdumot sa dautan. Busa bisan sa panahon ni Malakyas, dihay mga nahadlok sa Ginoo. Niadtong panahona, adunay mga tawo nga nahadlok sa Dios labaw pa sa mga hari ug mga emperador, ug nahigugma sa Dios labaw sa tanan, ug tinuod nga nagtahod sa Dios, ug misulay sa pagbulag sa ilang kaugalingon gikan sa dautan ug milihok uban sa tinuod nga mapaubsanon nga kasing-kasing. Parehas sa karon, atong tan-awon, bisan pa unsa kadautan ang kalibutan, adunay mga tawo nga hugot nga nagkupot sa Dios. Bisan unsa pa kadautan ang kalibutan, adunay mga tawo nga hugot nga nagkupot sa Dios ingon sa Malakyas chapter 3 verse 16. Unya, ang may kahadlok kang Jehova na nagsulti ang usa ug usa. Kini nagalungtad gihapon hangtod sa karon. Kadtong mga nahadlok sa Ginoo, sa panahon sa bag-ong tugon, kinsa ang tinuod nga nahadlok sa Ginoo? Sumala sa Isaías chapter 11 verse 12 ang espiritu ni Jehova. Nga mao ang balang espiritu, mao ang espiritu sa kahadlok sa Ginoo. Sa diha nga ang usa ka tawo maluwas, sa diha nga ang ilang mga sala mapasaylo, ang bala ang espiritu moabot aron mopuyo diha kanila. Ug tungod kay ang Espiritu Santo mao ang espiritu sa kahadlok sa Ginoo, mahitabo kini sa dihang ang tawo tinuod nga natawo pag-usab ug tinuod nga naluwas nga ang usa ka tawo magsugod sa paghahadlok sa Dios sa hustong paagi ug magpuyo sa kinabuhi nga nakasentro diha kaniya. Unya ang may kahadlok kang Jehova na nagsulti ang usa ug usa, gihulagwan ni Malakyas kung sa unsang paagi ang mga nahadlok sa Ginoo na kinabuhi. Nagsulti sila. Sa New King James Version, spoke to one another. Kini nagingon sa usag-usa, ang usa ka tawo nga nahadlok sa Ginoo dili molihok nga naginusara o nakabulag. Kadtong tinuod nga nahadlok sa Ginoo nakaila sa uban nga nahadlok usab kaniya. Sa samang paagi, kadtong naluwas makaila sa uban nga naluwas. Sa katapusan, ang managsama makadani sama niya, kadtong mitalikod sa Dios, natural nga makig-uban uban sa nagbuhat sa maong gihapon. Ug kadtong nahadlok sa Ginoo, madani sa uban nga nahadlok usab kaniya. Usa kini ka espirituhanong prinsipyo, birds with the same feather flocks together. Hunaw na kini. Bisan ang isda, tingali wala pa makakita sa ilang kaugalingon sa salamin. Apan labing menos na ibala nila kung unsaon pagpangita sa uban nga sama kanila. Magdungan sila langoy o school of fish ang mga koneho nangitag ubang mga koneho ug ang mga iro makailadayon sa ilang kaugalingong klase. Adunay usa ka klase sa natural nga koneksyon, usa ka natural nga panagsama. Unya, ang may kahadlok kang Jehova na nagsulti ang usa ug usa. Tanawa ang phrase nga nagsinulti ay sila. Nagpasabot kini sa mutuality, fellowship, unsang ilang gisulti sa usag usa. Kung mobalik ka lang og pipila ka bersikulo sa Malakyas chapter 3:13, ang inyong mga pulong magahi batok kanako, nagaingon si Jehova. Busa adunay mga nagsultig mapintas batok sa Dios. Apan ang kaatbang, verse 16, unya, ang may kahadlok kang Jehova na nagsulti sa usag usa, unsay ilang gisulti sa usag usa? Sa unsang paagi kita makahatag og himaya sa Dios, sa unsang paagi nato matabangan nga ang mga tawo gikan niining makasasalang kalibutan nga motuo sa Dios, mahadlok kaniya ug maalagad kaniya.
Sigurado kini ang mga klase sa mabutang nga kinahanglan nilang hisgutan. Unya may kahadlok ang Jehova na nagsulti ang usa ug usa. Sila diha sa fellowship. Malakyas 3:16 ang Ginoo nagtagad kanila og namati. Apan kini wala lamang nag-ingon nga siya naminaw. Kini nag-ingon nga ang Ginoo nagtagad kanila og namati. Siya namati uban ang bug-os nga pagtagad. Sigurado kini ang Dios bug-os nga naminaw sa tanang butang. Salmo 94:8 to 9, palandungan ninyo kamong mga mananapon sa taliwala sa katawhan ug kamong mga buang anus-a pa ba kamo magmanggialamon. Siya nga nagbuhat sa igdulungog dili ba siya makadungog? Siya nga nag-umol sa mata dili ba siya makakita? Ang usa nga naglalang sa atong mga mata ug mga dalungga nagbantay ug naminaw. Nadungog niya bisan ang mga masakit nga mapulo nga atong gisulti. Unya ang may kahadlok ang Jehova na nagsulti ang usa ug usa. Siya klaro nga nakadungog kanila bisan ang mapulong nato isip magtiayon ang Ginoo naminaw sa matag pulong. Ug bisan ang mga panag-istoryahanay sa sulod sa atong kaugalingon nga mga grupo ang Ginoo naminaw kanila. Siya makadungog dili lamang sa atong pag-istoryahanay nga atong nabatunan sulod sa panag-uban, kundi usab sa mga pribadong panag-istoryahanay nga atong giapilan. Og si Jehova namati ug nagpatalinghog siya naminaw sa matag pulong sa mga santos. Atong basahon ng mga awit 2:14 o salampati ko ang anaa sa mga lungag sa bato sa kinasuokan sa dapit nga mahandig patanaw ako sa imong dagway padungga ako sa imong tingog kay mananoy ang imong tingog ug ang imong panagway matahom. Siya mao nga anaa sa mga lungag sa bato sa kinasuokan sa dapit nga mahandig hingpit nga nagbulag. Naa siya sa kahimtang nga hingpit nga naginusara o salampati ko nagtumong sa iyang pangasaw-unon ingon sa usa ka salampati. Patanawa ako sa imong dagway, padungga ako sa imong tingog, kay mananoy ang imong tingog ug ang imong panagway matahom. Kung kita mohangad sa Ginoo ug moingon, Ginoo tabangi ko, kung kita mosangpit sa iyang tabang, siya maminaw sa atong tawag. Ug nakita sa Dios ang katahom sa mga nawong niadtong nangita kaniya ni anang paagiha. Karon atong basahon ang mga awit 8:13. Atong basahon ang verse 13, ikaw nga nagapuyo sa mga tanaman ang mga kauban nagapamati sa imong tingog padungga ako ni ana. Ang pagpuyo sa mga tanaman nagpasabot sa pagpabilin diha sa iglesia, sa pagpuyo diha sa katilingban sa mga magtotoo. Ikaw nga nagapuyo sa mga tanaman ang mga kauban nagapamati sa imong tingog. Kung ang mga Kristohanon mopakigbahin sa ilang pagpamatuod kadtong naglibot kanila maminaw pag-ayo sa tingog sa ilang pagpamatuod. Ang mga kauban nagapamati sa imong tingog padungga ako niana. Ang Ginoo namati usab niining tanan. Usab sa Malakyas chapter 3 verse 16 giingon atong tanawon. Unya ang may kahadlok kang Jehova na nagsulti ang usa ug usa ug si Jehova namati ug nagpatalinghog. Ug ang usa ka basahon sa handumanan gisulat sa atubangan niya alang kanila nga may kahadlok kang Jehova ug nga nagpalandong sa iyang ngalan. Ang Ginoo nag-record sa mga butang nga angay isulat sa iyang basahon sa handumanan. Busa ang pangutana mao, wala ba kini kahulugan? Sa diha nga ang mga nahadlok sa Dios ug nagpasidungog sa iyang ngalan magtigom, makig-uban sa usag-usa ug maghisgot sa buhat sa Ginoo, ang Dios nagtala niini hangtod sa kangturan. Kini ba usa ka walay pulos nga buhat? Dili. Walay kapuslanan ba ang pag-alagad sa Dios? Dili. Ug unsang ilang gisgutan kung sila mag-uban? Tingali kini sama niini. Sa unsang paagi kita makaalagad sa Dios nga mas maayo. Bisan sa Jesus ingon sa gingon sa Matthew 20:28, maingon nga ang anak sa tawo mianhi dili aron pag-aalagaron kundili pag-alagad ug sa paghatag sa iyang kinabuhi nga lukat alang sa daghan. Sa Jesus mianhi aron sa pag-alagad. Mianhi siya aron ihatag ang iyang kinabuhi alang sa uban. Mao kini ang tinuod nga kahulugan sa pag-alagad, ang paghatag sa kinabuhi alang sa laing kalag.
Ang paghiya sa usa ka tawo nga wala pa maluwas ngadto sa mabukton sa Ginoo o pagtabang kanila nga malig-on diha kang Kristo mao kini ang kahulugan sa pag-alagad sa Dios. Dili ba ang paghugas sa mga tiil sa mabalaan o sa kaklase sa pag-alagad? Tabangan ang mga kigsuonan nga magkinabuhi nga matinud-anon sa ilang espirituhanong kinabuhi. Kini ang pag-alagad si Apostol Pablo nag-alagad usab sa Ginoo hangtod sa katapusan. Busa unsang tinuod nga kahulugan sa pag-alagad sa Ginoo? Kini nagpasabot sa paggiya sa mga kalag ngadto kang Kristo, pagtukod ni atong natawo pag-usab sa pagbarog nga lig-on diha sa Ginoo ug pagbubo sa sakripisyo ug paghago alang sa kayuhan sa lawas ni Kristo, ang iglesia. Kini ang kahulugan sa pag-alagad sa Ginoo. Busa, kung adunay moingon nga walay pulos ang pag-alagad sa Ginoo, klaro ang tubag sa Dios. Ang pag-alagad sa Dios dili walay kapuslanan. Nganuman, tungod kay sa presensya sa Dios, adunay usa ka libro sa handumanan. Ang kinabuhi uban kaniya dili walay kapuslanan. Sa kasulatan, makakita ka og mga reference sa tulo ka mga libro, ang libro sa kinabuhi, ang libro sa handumanan, ug ang talaan sa kalapasan. Ang libro sa kinabuhi nagtumong sa kaluwasan, atong tan-awon ang kasulatan. Magsugod kita sa pagtan-aw sa makadiyot sa libro sa kinabuhi. Atong tan-awon ang Salmo awit 69. Salmo o awit 69:28. Ipapapa sila gikan sa basahon sa kinabuhi ug sila dili ipasulat lakip sa mga matarong. Ang pulong nga gipapas nagtumong sa usa ka butang nga gisulat kaniadto apan gipapas dayon. Busa kinsa sila niini nga bersikulo, makita nato ang tubag sa verse 21 kanako na naghatag sila usab og apdo nga akong bagakan-on ug sa akong kauhaw gihatagan ako nila og suka nga pagaimnon. Kini nagtumong sa mga misupak sa Ginoo kadtong misalikway kaniya samtang dinhi pa siya sa yuta. Bisan kini nga tawo adunay ilang mga ngalan nga naisulat sa libro sa kinabuhi sa makausa. Apan ang salmista miingon ipapapa sila gikan sa pasahon sa kinabuhi ug sila dili ipasulat lakip sa mga matarong. Kini nagpakita nato og sa kabutang nga importante. Ang libro sa kinabuhi nagsugod sa mga ngalan nga nasulat niini apan kung ang usa ka tawo moagi sa kinabuhi ug dili mo dawat sa kaluwasan ang ilang ngalan mapapas. Tungod kay sa Jesus namatay alang sa tanang tawo, ang ngalan unang naisulat sa libro sa kinabuhi. Apan kung mapadayon sila sa pagkawalay pagtuo hangtod sa katapusan, ang ilang mga ngalan mapapas. Sa katapusan, ang mga ngalan lamang sa tinuod nga mga naluwas ang magpabilin. Karon mobalik ta sa Exodus chapter 32 verse 32 to 33. Exodus 32 verse 32 to 33. Atong basahon og dungan. Apan karon kung pasayloon mo ang ilang sala og dili ugaling palaa ako ginaampo ako kanimo gikan sa imong basahon nga gisulatan mo ug si Jehovah miingon kang Moses bisan kinsa nga nakasala bato kanako kini siya pagapalaon ko sa akong basahon. Ang gipasabot dinhi mao ang libro sa kinabuhi. Miingon si Moses, O Dios, bisan pagpapason mo ako sa libro sa kinabuhi, bisan pa ipadala mo ako sa impyerno, palihog ayaw paglaglaga ang Israel. Pagka matinud-ano niini nga pagampo, pala ako gikan sa imong basahon nga gisulatan mo. Nangamuyo siya nga pasayloon ang Israel, ug ang Dios miingon, bisan kinsa nga nakasala bato kanako, kini siya pagapalaon ko sa akong basahon. Busa ang libro sa kinabuhi nagsugod sa mga ngalan nga naisulat niini. Apan kung adunay dili makadawat sa kaluwasan hangtod sa katapusan, ang ilang ngalan pagawagtangon. Ang ilang ngalan pagawagtangon hangtod sa katapusan kung sila dili makadawat sa kaluwasan. Atong tan-awon ang pinadayag o Apokalipsis 3:5. Pinadayag o Apokalipsis 3:5. Atong basahon sa dungan kadtong makadaog pagasuluban sa ingon sa mga bisti nga maputi ug dili ko pagapalaon ang iyang ngalan sa pasahon sa kinabuhi
ug igasugid ko ang iyang ngalan sa atubangan sa akong amahan ug sa iyang mga manulunda, ug dili ko pagapalaon ang iyang ngalan sa basahon sa kinabuhi. Nagpasabot kini nga dili kini mapapas. Apan og igasugid ko ang iyang ngalan sa atubangan sa akong amahan ug sa iyang mga manulunda, busa kung adunay dili makadawat sa kaluwasan hangtod sa katapusan, papason sa Dios kanang ngalana gikan sa libro sa kinabuhi. Apan kadtong tinuod nga naluwas, kadtong nagapasaylo sa ilang mga sala ug nakadawat sa Espiritu Santo, dili mapapas gikan sa basahon sa Ginoo. Busa ang libro sa kinabuhi adunay kalabutan sa kaluwasan. Ug kadtong wala maluwas sa pagkatinuod ang ilang mga daotang buhat nasulat na. Kini nakabutang, kini natala. Atong tan-awon ang Isaías chapter 65. Isaías chapter 65 verse 6. Atong basahon sa dungan Isaías 65:6. Ania karon kini nasulat sa akong atubangan, ako dili magahilom apan magabalos o ako magabalos diha sa ilang sabakan. Sa diha nga ang tawo motalikod sa Dios hangtod sa katapusan ug magpadayon sa pagbuhat og dautan nga mga buhat, ang Dios miingon kini nasulat sa akong atubangan. Nagpasabot nga ang mga daotang buhat sa Israel nahisulat sa atubangan niya. Ako dili magahilom apan magabalos, busa alang ni adtong wala makadawat sa kaluwasan, ang tanan nilang daotang mga buhat gitala atubangan sa Ginoo. Apan ang tinuod nga kahibulungan mao nga ang tanan nga nahadlok sa Ginoo naghigugmaay sa usag-usa ug nagkinabuhi sa pag-alagad sa Ginoo gisulat sa Dios kanang tanan sa libro sa handumanan sa iyang atubangan. Ang tanang matarong nga mga butang nga atong nahimo sa atong kinabuhi sa hugot nga pagtuo gi-record gitipigan hangtod sa kahangturan. Unya, walay pulos ba ang pag-alagad sa Ginoo? Bisan kung hatagan nimo og usa ka baso nga bugnaw nga tubig ang usa ka balaan, kini gi-record og nahinumduman hangtod sa kahangturan. Kini wala ba'y kahulugan? Wala ba kini kahulugan? Gi-record, gitipigan kini hangtod sa kahangturan. Kini gi-record. Atong tan-awon ang Job chapter 19. Job 19:23-24 o nga ang akong mga pulong nahisulat na unta o nga gikulit paunta sila sa usa ka basahon uban sa usa ka pluma nga tingga ug puthaw o gikulit sa bato hangtod sa kahangturan. Si Job nakasinatig dakong walay hustisya. Murag walay nakasabot niya. Nagkinabuhi siya nga matarong apan nag-antos pag-ayo. Siya mibuto sa kahigawad tungod kay walay usa nga miila sa iyang mga kalisdanan. Mao nga miingon siya ngang iyang mapait nga hangyo isulat. Gisulat sa usa ka libro. Gikulit sa bato hangtod sa hangtod. Ug kining tanan gisulat sa Dios sa libro ni Job. Ang tanang matarong nga mga butang nga atong nabuhat sa atong kinabuhi sa pagtuo, ang Ginoo nagtala kanilang tanan. Sila dili gayud mapapas hangtod sa hangtod. Ang Ginoo nagtala kanilang tanan, dili gayud sila mapapas hangtod sa hangtod. Adto ta sa Salmo 56. Ug dungan nga basahon ang verse 8. Nagaisip ikaw sa akong mga pagsuroy-suroy, ibutang mo ang akong mga luha sa imong botelya, wala ba sila diha sa imong basahon? Kini nga libro, usa ka libro sa mga handumanan. Sa dihang si Saul walay hunong nga migukod kang David aron sa pagpatay kaniya, si David mipanaw og kapin sa 10 ka tuig. Nagaisip ikaw sa akong mga pagsuroy-suroy, ang Dios nag-ihap kanila. Ibutang ang akong mga luha sa imong botelya. Adunay usa ka botelya sa mga luha, ang matag bililhong luha sa balaan gitipigan sa maong botelya. Wala ba sila diha sa imong basahon? Ang tanan ay sulat sa basahon sa Ginoo. Sa dihang ang byuda sa Sarepta mihatag kang propeta Elias ug sa kapan sa panahon sa grabing kagutom,
Kini girecord hangtod sa kangturan. Giunsa niya pag-alagad ang alagad sa Dios sa labing desperado nga panahon ug kini gitala sa Ginoo ug gihatagan og bili. Ingon nga resulta siya naluwas sa 3 ka tuig sa kagutom. Ang iyang anak nga lalaki nabanhaw, ang iyang istorya girecord sa mga kasulatan. Gidayig usab siya ni Jesus. Wala ba kini kapuslanan? Sa dihang si David miikyas gikan sa pagrebelde ni Absalom, ang mga tawo miadto aron sa pagtabang kaniya. Tungod kay si David natulog sa uma, sila naghuna-una. Si David tingali anaa sa kasamok. Mao nga ang uban nagdala og higdaanan, ang uban nagdala og usa ka palanggana, ang uban nagdala og sinangag nga lugas. Kining tanan nasulat ila kining gidala ni David. Atong pangitaon sa kasulatan ikaduhang Samuel chapter 17 verse 27 to 29. Sa matag higayon nga akong basahon kini sa akong nahuna, ang Dios mao ang tinuod nga dako. Ug nahitabo sa diha nga si David nahiabot na sa mahanaim nga si Sobi, ang anak nga lalaki ni naa sa Raba sa mga anak sa Amon, ug si Makir ang anak nga lalaki ni Amiel sa Lodibar, ug si Barzillai nga galaadnon sa Rogelem na nagdala og mga higdaanan ug mga dulang ug mga saro nga yuta og trigo og sibada og harina og sinanglag trigo og mga habichuelas ug mga munggos ug binaugang mga liso og dugos ug mantikilya ug mga karnero ug keso sa mga baka alang kang David ug alang sa katawhan nga uban kaniya aron pagakan-on kay sila mingon ang katawhan gipanggutom ug gipangapuyan ug giuhaw diha sa kamingawan. Si David gidihugan ug gipahiran sa lana ug ang tanan nga mitabang kaniya gilista sa mga nahadlok sa Ginoo ug nag-alagad kaniya. Ang tanan nilang binuhatan na sulat, pagdala sa higdaanan, pagdala sa palanggana, sinanglag trigo, ang tanan nahisulat. Kini nagpasabot nga ang Ginoo nagtala sa tibuok kinabuhi niadtong mga naluwas. Busa ang pag-alagad sa Ginoo dili walay kapuslanan. Nganuman kay ang Dios nagtala ni ining tanan. Ang Dios nagtala ni ining tanan. Atong tan-awon pag-usab ang Malakias chapter 3. Malakias chapter 3. Nganong dili walay kapuslanan ang pag-alagad sa Ginoo kay giingon sa verse 17, Malakias 3:17 ug sila mamahimong mga ako nagaingon si Jehova sa mga panon bisan akong bahandi nga linain sa adlaw nga ako pagahimuon kini nagingon sa adlaw nga ako mulihok. Karon kini ang panahon sa tawo, kini ang panahon sa tawo. Ang panahon sa mga anak sa Dios wala pa moabot. Niini nga kaliwatan ug ang iyang agalo nagadayig sa iyang dili matarong tinugyanan kay nagbuhat siya nga maalamon kay ang mga anak niini nga kalibutan alang sa iyang kaugalingong kaliwatan labi pang maalamon kaysa sa mga anak sa kahayag. Ang mga panahon sa mga anak sa Dios wala pa moabot. Apan sama nga ang Ginoo mianhi sa iyang unang pag-anhi, ang adlaw sa iyang ikaduhang pag-anhi nakaduol na. Busa sa dihang siya miingon sa adlaw nga akong pagahimuon kini. Unsang klaseha sa adlaw kadto atong tan-awon ang Malakias chapter 4 verse 3. Ug pagatamakan ninyo ang mga dautan kay sila mga himong abo sa ilalom sa mga lapalapas sa inyong mga tiil sa adlaw nga akong pagahimuon kini nagaingon si Jehova sa mga panon. Unsa nga adlaw kini mao ang adlaw nga ang Ginoo mobalik, ang adlaw sa iyang ikaduhang pag-anhi. Balikan nato ang Malakias 3:17 ug sila mamahimong mga ako nagaingon si Jehova sa mga panon. Bisan akong bahandi nga linain sa adlaw nga akong pagahimuon kini.
Karon, murag bulahan ang mga mapahitason ang nagbuhat og daotan mouswag ug kadtong nagsulay sa Dios dili masilutan. Apan sama nga si Jesus mianhi sa gitakdang panahon, kini nagpasabot nga panahon na nga siya moanhi pag-usab. Malakyas 3:17 nagaingon si Jehovah sa mga panon sa adlaw. Karon mura gibulahan ang mga mapahitason samtang ang nagbuhat og daotan mouswag ug kadtong nagasulay sa Dios dili pagasilutan. Apan ingon nga si Jesus mianhi sa gitakdang panahon kini napasabot nga panahon na nga siya moanhi pag-usab. Nagaingon si Jehovah sa mga panon sa adlaw. Mao kini sila ang nahadlok sa Ginoo ug nagpalandong o naghuna-una sa iyang ngalan. Usa ka talagsaon nga bahandi. Gihubad nga Jules sa English nga version. Kini nagpasabot nga ang Dios maghimo kanila nga iyang espesyal nga bahandi. Sa Haggai chapter 2 verse 7, si Jesus gitawag ang mga bililhong butang sa tanang mga nasod moabot, ang mga bililhong butang sa tanang mga nasod moabot. Si Jesus mao ang bahandi sa tanang kanasuran. Ug sa 2 Corinthians chapter 4 verse 7, kini nag-ingon, apan aduna kami niining bahandi sa mga sudlanan nga yuta. Si Jesus mao ang bahandi ug sa dihang kita maluwas. Kini nga bahandi miabot kanato. Busa kita usab nahimong mga sudlanan ug puno sa bahandi. Bisan tuod kita karon mahimong sama sa mga buhing mga bato, sa pagkatinuod kita mga bahandi. Kita tingali sama sa ordinaryong mga bato, apan kita mga bahandi. Sa pagbalik ni Jesus, siya moabot sama sa usa ka kawatan. Apan dili siya mokuha og ordinaryo nga mga bato. Kuhaon niyang mga bahandi. Ang mga tawo nga luwas sila kini mga bahandi. Busa himuon ko sila nga usa ka espesyal nga bahandi ug ipagawas ko sila maingon sa tawo nga nagpagawas sa iyang anak nga lalaki nga nag-alagad kaniya. Mingon kini, walay kapuslanan ba ang pag-alagad sa Dios? Walay kapuslanan ba ang inyong pagkinabuhi uban sa Ginoo? Bisag gisulat ko kini sa basahon sa handumanan hangtod sa kahangturan, ug kung mobalik ako pag-usab, himuon ko ikaw nga akong espesyal nga bahandi. Mao kini ang giingon sa Dios ug ipagawas ko sila maingon sa tawo nga nagapagawas sa iyang anak nga lalaki nga nag-aalagad kaniya, unsa ka bililhon gining tawhana nga kaluy-an sa Dios. Ang emperador nakaila kanako, ang hari nakaila kanako. Dili ang magbubuhat nga nagbuhat sa langit ug sa yuta mas naghatag og bili ni atong nag-alagad kaniya sama sa iyang paghatag og bili sa mga bata nga nag-alagad kaniya. Walay kapuslanan ba nga gihatagan siya bili sa Dios? Malakyas 3:18 Gahino ninyo ang kalainan dinhi inigabot sa adlaw nga gitakda sa Ginoo kadtong nangaluwas ug nag-alagad sa Ginoo espesyal nga mga bahandi, apan kadtong wala mag-alagad sa Ginoo nga wala maluwas sumala sa giingon sa chapter 4 verse 3 ug pagatabaka ninyo ang mga dautan. Karon ang chapter 4 verse 3 nag-ingon nga ang mga mamumuhat sa dautan mouswag, apan kadtong nagbuhat og dautan moingon kay sila mga himong abo sa ilalom sa mga lapalapa sa inyong mga tiil sa adlaw nga akong pagahimuon kini. Ang mga dautan mao ang abo ilalom sa lapalapa sa imong mga tiil. Abo sila nga na nag-ingon walay kapuslanan ang pag-alagad sa Dios. Ang maong mga tawo mahimong abo ilalom sa mga lapalapa sa imong mga tiil. Unsay giingon sa Salmo 119, ang tanang mga dautan sa yuta gisalikway mo sama sa taya. Tungod ni ana gihigugma ko ang imong mga pagpamatuod. Gikuha nimo ang dautan sama sa taya. Unsa ka masulub-on nga mahimong usa ka basura sa atubangan sa Dios. Ang mga dautan sama sa tahop nga gipalid sa hangin. Tahop kita mga liryo taliwala sa mga tunok. Busa kadtong wala maluwas, pulos mga tunok. Nanlabi pang mahugaw ang tawo nga usa lamang kawati ug ang anak sa tawo nga usara kawati. Mga ulod ug mga wati ug mga abo sa ilalom sa mga lapalapa sa inyong mga tiil apan sila nga nanghadlok sa Ginoo, sila nga nag-alagad sa Dios adunay usa ka talagsaon nga pagpanag-iya ug sa verse 18
Ug sa makausa pa, kita ang mga tawo nga naghinulsol og mibalik ngadto sa mga bukton sa Dios. Ug sa makausa pa, kita mibalik ug sa diha nga si Jesus moanhi pag-usab kitang tanan dad-on sa atubangan sa Dios. Ug sa makausa pa, kita mibalik sa mga bukton sa Dios niini nga kalibutan ug karon sa dihang ang Ginoo moanhi pag-usab, ang Ginoo mosul-ob kanato sa nabanhaw nga lawas ug kitang tanan mobarog didto ug mobalik sa atubangan sa Dios. Ang atong kapalaran atoa didto sa langit. Malakias 3:18. Unya kamo mobalik kanako og gahinon ninyo ang kalainan sa matarong ug sa dautan kaniya nga nagaalagad sa Dios ug kaniya nga wala magalagad kaniya. Ang pulong nga maila gigamit sa ubang mga hubad aron mailhan ang kalainan. Naghinulsol kamo og mibalik sa Dios ug naluwas apan karon miabot na ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo, magtigom kitang tanan atubangan sa Ginoo ug muduol sa Ginoo. Sa mahimayaong kahimtang klaro ninyo nga makita imong makita kung unsa kadako ang kalainan tali sa mga matarong ug sa mga dautan ug unsa kadako ang kalainan tali niadtong nag-alagad sa Dios ug niadtong wala mag-alagad kaniya. Karon murag gamay ra ang kalainan tali sa mga matarong ug sa mga dautan ug tali sa mga luwas ug sa mga dili luwas. Apan sa adlaw nga ang Ginoo moabot aron sa paghukom sa tanang mabutang kini mabahin ngadto sa walay katapusang kahayag ug walay katapusang kangitngit. Kini hingpit nga mailhan pinaagi sa kalainan tali sa walay katapusang pag-antos ug walay katapusang kalipay, walay katapusang pagmahay ug walay katapusang kahupayan, walay katapusang kaulaw ug walay katapusang himaya, langit ug yuta. Ug ilabi na atong makita kung unsa kadako ang kalainan tali niadtong nag-alagad sa Dios ug niadtong wala mag-alagad kaniya. Kita ang pangasaw-uno ni Kristo. Ang mga anghel moalagad kanato ug kita molingkod sa tuong kamot sa Dios. Kini siguradong maghimo kanato nga mahimayaon kaayo busa klaro natong makita kung unsa kadako ang kalainan tali niadtong nag-alagad sa Dios ug niadtong wala mag-alagad kaniya. Busa sa chapter 4 verse 1, kaya niya karon ang adlaw moabot na nga sa nagasunog daw hudnog ang tanang mga palabilabihon ug ang tanang mga nanagbuhat sa kadautan, mga himong tuod sa balili ug ang adlaw nga moabot magasunog kanila, nagaingon si Jehovah sa mga panon nga kini dili magbilin kanila bisan gamot ni sanga. Karon ang 7 ka tuig nga kasakitan mauyo sa kaadlaw nga sama sa nagdilaab nga hudno ug sa katapusan sa 7 ka tuig sa kasakitan ang tanan nga nagbuhat og dautan pagahukman sama sa tahop ug silang tanan pagasunugon. Karon atong tanawon ang verse 2, apan kaninyo nga may kahadlok sa ako ngalan, ang adlaw sa pagamatarong musubang nga adunay kaluwasan sa iyang mga pako ug kamo manggula ug managlumpat sa kalipay maingon sa mga nating baka sa turil. Apan kaninyo nga nagahadlok sa ako ngalan, ang adlaw sa pagkamatarong musubang uban ang kaayuhan sa iyang mga pako kini usa ka kalibutan sa kangitngit karon. Apan sa pag-abot sa Ginoo, ang adlaw sa pagkamatarong mosidlak. Busa ang adlaw sa pagkamatarong musubang nga adunay kaluwasan sa iyang mapako sa adlaw nga ang Ginoo moabot sa diha nga siya mosidlak sa iyang makaayo nga mga silaw, ang atong mga kalag ug ang atong tibok nga mga lawas mamaayo aron kita masuluban sa usa ka nabanhaw nga lawas ug ang tanan nga mga samad nga atong nadawat sa buhi pa kita mamaayo. Busa siya modan-ag o mosidlak sa iyang makaayo nga mga silaw ngadto sa mahimayaong nabanhaw nga lawas ug ayuhon ang tanang mga samad nga atong nadawat. Ug karon ug kamo manggula uban sa mas dakong kalipay. Ug kamo manggula ug managlumpat sa kalipay maingon sa mga nating baka sa turil. Kini nga kalibutan sama sa usa ka kamalig. Sama sa mga nati nga mobiya sa kamalig ug mulukso ngadto sa uma, inigsulod nimo sa langit, mulukso ka sa tumang kalipay. Ug siya miingon, wala ba'y kapuslanan ang inyong pag-alagad sa Ginoo niining paagi ha? Ang pag-alagad sa Ginoo dili gayud walay kapuslanan. Ngano? Katong nahadlok sa Dios ug nag-alagad sa Dios, giluwas sa Dios ug sila naluwas ug sila dunay pakig-uban sa Ginoo ug sila nagtinabangay alang sa ebanghelyo sa Ginoo.
ug ang Ginoo nag-record nining tanan ug ang Ginoo nag-isip kanila ingon nga espesyal nga mga mutya ug naghatag kanila ug bili ilabi na. Ug alang ni adtong kinsang nag-alagad sa Dios sa adlaw nga ang Ginoo mo barog sa iyang atubangan, sa adlaw nga ang Ginoo mo anhi, pagaayuhon ang ilang lawas ug kalag, ug siya mabuhi sa gingharian sa langit. Ug siya mobalos sa tanan natong mga paningkamot uban sa walay katapusan nga mga ganti. Busa ang butang nga angay natong naon-naon nga labing importante mao ang pagkahadlok sa Ginoo ug pag-alagad sa Dios. Busa si David natulog samtang nag-alagad sa Dios. Kinahanglan usab kita mobarog dapig sa Dios ug moalagad sa Dios sa dili pa kita mobarog sa atubangan niya. Kini ang labing dili walay kapuslanan nga butang, niining kalibutan walay kapuslanan. Ang bugtong butang nga dili walay kapuslanan mao ang pag-alagad sa Dios sa hustong paagi. Mao nga sa panahon ni Shakespeare Henry VIII, adunay usa ka opisyal sa taas kay nga katungdanan si Cardinal Wolsey nag-ingon, kung ako nag-alagad sa Dios sa katunga sa akong pag-alagad sa hari ang akong katapusang tuig, dili unta ingon ka miserable. Kinahanglan nga magmatinud-anon kita sa Dios kaysa sa kalibutan. Sa bisan unsang kahimtang, kinahanglan kitang moalagad sa Dios sa hustong paagi sa dili pa kita mobarog atubangan sa Ginoo. Mag-ampo ta. Amahan namo sa langit, salamat sa imong pagtubos kanamo pinaagi sa imong bililhong dugo ug pagtugot namo nga mabuhi sa imong grasya ug gugma. Hangtod sa adlaw nga kami mobarog atubangan nimo, palihog giyahi ang among kinabuhi ug tabangi kami nga makadawat sa pagdayig, himaya ug dungog sa adlaw sa imong pag-abot. Tabangi mi sa pagkinabuhi nga mamunga ug abonda nga bunga alang kanimo ug tabangi kami nga makabarog sa atubangan kanimo samtang kami nag-alagad kanimo. Among giampo kini sa ngalan sa among manluluwas nga sa Jesucristo. Amen.